Wangle House TV. Wala to tinain diri. Kaon tong Charles ba? Tulog ko. Muna kinabuhi na mo diri. Nubre ba pero dinagko. Dinagko utang. Amo ang drinking wine. Palag kita amigo no. Palag no ba? Ano ba? Muna among kusinero. Kusinero oh, gago ka na ana sahin nga na gunting na ngalutay man ni. Ba lang. May vitamins ba? Iyo gayet. Laro ba to na to? Di lang. Muna muo na mo sa among usa tong lutoon gani. Panginom. Sana meng patuotin. Ato tinya ri idikit to pato ayo. Ano na? Ah, ang pato eh. Iya. Aman ay. Pato 10. Pato 10. Patutin. Patuba. Muna mong tig dalag, tig kuan, tig pangahoy. Tig pangahoy, naw yung balay, wala kahoy. Tura mong kuan nagkahoy. Muna yuta nilang aming. Ni iyahanin kamantingan, iya, yang silingan. Kalubian ni aming kinabuhing bukid nun. Bukid kayo, isa silingan, duha. Balay. Ah, sa ano sa aso? Ano, tiga na kilid ming. Tangalagsin kay aron di mo lapos nipa kay na ulbo gyud. Mo na migo. Experimenta mo ni pero mig balon sa pagluto. Nagluto na na. Ganoon ta na. Lah, duga na mi. Tigbaso na dai. Hey guys, pato. Ito ba lang ulit para kapag sa recipe ano isa? Iya ba? Salamat. Ayaw ba? Init yung kamera eh. Luto ang ligo. Dah, tikar. Tira. Pipi na. Ya wala mo. Wala mo tubig. Masunog ba? Balag buo. Ihi. Palit yung shooter. Dali kay buo kalayo. Ayun na mga gut. Sa dila nga barato dito. Ano yung giluto ko na kamanting. Kamanting. Muna isilbi iluto himog kanon sa pato. Tura, oh. Okay, luto na among. Uy, lumilaw na. Luto na yung umok Ha? Umok na. Puti-puti man. Umok na. Haunon na, haunon. Okay. Okay kayo. Tawa, okay kayo. Hmm.
parisan og Ugma. Ano mo recipe? Sinias ka man. Maligid. Ibutan na asukar gamay ming, tamis-tamis ba? Ang iyang sabaw ba, no? Puno po. O tuno ay tuno dito dai. Tuno dito. Nah, nga to eh. May nipon din eh. Murot og yabo. Ako kanina sabi na ano ano ay akong tulog ako diyan. Wala na, may lubid to. May nipon din wala. Ako ba rin? Pagod ni may na pagod-pagod oh. Gapon Yo? lagi kuan. Napagod mo na. Gapon lagi kuan. Ay dili na pagod oy. Hapit na nakahoy ba? Kahoy na yun. Gulang na yang sa lubot, kuha naman na. Ako amon ta mangita ako kuman ko. Luto na dahil na. Palit siya. Wala pa. Gikaon lang kay gutom na. Wala. Oy, ano man yoy? Oh, sige na mo diya. Ang dutag kuha sa ko GoPro mi go. GoPro. Okay, dito. Mapulit ko kamanting. Para ipusno sa ginamos. Oh. Kayo. Yeah, Kayo. Mantem, tapos ko ginamos. Sige. Ira tudloy kon sa pagkaog kamanteng. Kamanting. Init tayo. Dayon. Ah, isaw-saw gyud. Oh, Ginamos hom. gi isaw-saw. Init kay no. init kayo eh. O hindi mo saw-saw og tarong. Asaso mo ko no. Kamanting ipusno sa ginamos. Convincing. Okay kayo. Convincing. Kayo. Muna sinaboy ng bukid. Kana unsa na pud tong giluto dito? Muna sa manok na manok. Ah, manok. Ah, grabe ganiya, pato. Sunod, kamanting. Manok. Ah, grabe. Amang iring. Kung dili lang bitaw ka sa bukid no, mabuhi jud ka. Oh? Dapat How the sa itli ka na ipod nga. Kauban mo abot ang mga sugaton gipahot ko sa iro kayo para ko sa silang sugaton kay sila kadumdum dire mo nang balay boy kamanting Mahimo na yung gaboy kamanting. nagalagin man sir. Muna kan onon sa mga Apa yun yan? guwang musilpi na rin ni Peng. ako boy video mag boy video na pagkaron Sagol na mi. sayang kayo no Iyaw. kan big light no Ay, okay. May ginawa. Ano ta Boulevard? tala Chip in ko us kalibon ako is kalibon.
Kalibo. Royal. Kuya oh yan, natipin na sa kalibo. Ito na sa kalibo. Mo gyud. Okay, tayo kwarta ka na. Ulit na. Ay, kalibo nila. Kalibo nila, mahurot. Dagay na sa kalibo. Luto ay patuto ni Miguel. Luto ay pato. Oo, palibo na. Isa igagaw. Igagaw nila ka. Oh, Laming nga na.